Maayong hapon, Mindanao. Ako, si Sara Hilomen Velasco. Gihatod na ang patayng lawas sa student-athlete nga si Rene Baterbonia sa iyang lugar nga natawhan sa Agusan del Sur. Mga supporter ni Baterbonia nakikiusa sa panawagan ug hustisya sa kamatayon ni inay human na lumus aton sa ilang team building sa Dipakulaw, Aurora. Ani ang report. Human ang tulo ka adlaw nga haya sa patayng lawas sa student-athlete nga si Rene Baterbonia sa Ateneo de Davao University Senior High School campus sa Davao City. Gibiyahe na kini padulong sa iyang lugar nga natawhan sa Talacogon, Agusan del Sur adlawng Lunes. Banda alas 8 sa buntag, nagsugod na ang funeral convoy ni ini padulong sa usa ka funeral home sa Barangay JP Laurel sa Panabo City. Sa iyang pagbiyahe, makita sa kadalanan ang init nga pagtimbaya sa mga taga-suporta ni Baterbonia. Nag-atang gayud sila sa kadalanan dihang miagi ang funeral convoy ni ini. Dunay nagpatukar og drum. Duna say mga estudyante nga nagtapok alang kaniya una misunod sa ilang klase. Duna say naninggit og MVP. Apan ang uban, hustisya ang panawagan. Isa pod ko kay idol po na siya sa kuang anak na basketballista po. Siyempre, tagaan dyan na siya gustisya. Lab na mo, tanan siya diri sa Riverside, sa Tagalasang. Dugan ako ga-idol siya nga kanang high school pa lang siya. Napalan siya sa Amsay, suportan ako sa iya. Hantod sa karon wala pa jud klaro gyud na kuan gyud nga kanang unsa jud tinuod nga nahitabo sa iya. Susama gihapon ang sitwasyon dihang gisugat sa mga supporter ang funeral convoy ni Baterbonia dihang miabot na sa funeral home sa Panabo City. Una gibiyahe padulong sa Talacogon Municipal Evacuation and Gymnasium sa Barangay San Agustin sa Talacogon, Agusan del Sur nga gilaumang moabot unyang banda alas 7 sa gabii. Kauban si Jojo Solarte, Sara Hilomen Velasco. 1 Mindanao.